Hi guys, ako na pud ni Ruby Probinsyana. Kanang kamusta mong tanan guys? Karon day guys karon pa ko nakabalik og vlog sa pag-birthday sang anak. Kuan, nag-ahal sa mong ipakita sa mga tanom nganing bunga na katong kuan kanang upo. Kanang okra nga kulay maroon. Kamusta mo guys? Kanang mubalik na pud ko og vlog kay anak na human naman og klase pod. Muadto pud mi og dagat. Ligo kuno mi. Nara magdagat pud sa mga duo. So na guys, yang ligoon ag iro. Kay bawo lang oy. Mana? Ko na kay luoy kaya. Mana? Wow. Fresh ligo tag dagat. Nilaw kayo. Dito, pilihan. Bago lang guys. Dito, di man mga mga ayun. Sama-sama ito ako nagsikite. Nakuha sa itong kuha na katong bitaw nga. May bakindad. Ito na sa isa. Dito yung anak. Ito yung anak. Nangoy ka guys. Kailangan magdagat. Dito na yan. Bilahan ng kamat. Isa. Ligo mag-sing. Rob, kuha ni Rob. Uy, mahal yan. Hindi mo kasalan. Ulat ako. Ano mga ligkuan? Guys. Ay, mahimo guys. Marami. Dagat. Bugay sa kulikod. Ano kayo mabunggo ka? Isa pa. Paglalong. Birahan dito sa lalong bagaw. Biras ma dito sa lalong gaw. Na may mag-practice daig babaw. Doon.
So, oh, naunas Cristel. Otro ka ng... So guys, nanguli na mga nagkuan nag wheel shark watsi mo na naman sila guys kanang ay nakablo o ging kanang padong dito mo padong lapikas guys, ganimo ni sila ang nagpa mga feeders sa butanding. So wala na sila diha mo kuan sa mong balay. So tagbuon pud sila guys sa kanang mga naka yellow green. Kay mao man sila nagdaa sa kuan kanang mga pagkaon sa butanding. Sila guys guys, budigan ni sa pagkaon sa tanding. Na kana gipangputos man nila guys. Asa man to tanaw to? Kumot kayo. Kumot kayong uyap. Na guys. Munis siya guys kanang alamang man ni sa Maynila, alamang. So mao ni pagkaon sa butanding. Isa kang gendro ipa alamangge. Mo ni sila nagfeeders ni mo ni. Nya kanang mga blue mo ni sila gitawag og mga boatman mo na sila guys. Nya kaning mga ingani guys sini na utility ni sila guys mo ni kauban sa kong bana. Hello. Imaye. Mo na silang duha. Nara ni diri sa among atbang. So ang mga bangka nara na diri guys nagaguba na ning uban guys so kay wa mga tagapanday diri. Ini guys nara ni gilid sa among bay. Wala na may kasuhol panday. Wala kuno sila ikasuhol sa panday guys, panday. So na ang mga bangka guys nakatambay na diri kaning madagka kadtong bangka. Mo ni sakjan sa mga gis. Nakatambay na naman kay wa nay mga kuan. Wa nay nagpanday. Nangadawat na ni mga kawayan. Yan nara ni diri dapit sa among likod. So nag among bay. I-update day mo na guys sa ahong tanom. Ang mga taong guys daghan kanon sa bunga bisag halos kada adlaw na ni sa kuan ha guys. Unja nay mga gipangbuhi na nga 45 days. Unsa guys oh. Unja ang ampalaya guys nagyapod sa bunga anja nakautan naman ko dani daghan na. Namunga na po dihang upo sa muka ni among iro sa baan. Guys. Namunga naghang upo guys. Daghan ka dun ni sa bunga. Ambot kay ngano nga manguan man mamatay. So na bunga man ni siya o namatay. Ini siya guys oh. Walang kuan kay sobras init siguro kaya mang inita dari bunga. So unsa guys na koy mga bagong gitanom mga kuan kanang kamatis na mga buwak. So mga kamatis ni siya ano lang siyang ipangbutang nga ni guys kay daghan ka jug manok deres amo. Ini siya oh naghanap kay sa mga buwak ko.
Ja mong pakitin guys kay na ako'y gitanom nga kani si Grawilas si Raguelias ni guys kani na ako'y gitanom nga kita na babugi nga ni guys kulay maroon nga okra. So mo ni guys tingagang anak guys kay ngano kung nay kulay maroon nga okra nga na guys so maroon jud siya na dayrig hagungan ja wa sa anin nakuha guys kay sa ninja paladyaon kay romananom kog daghan kay magpadakon tos nanay lita sa buhol kay wa sila kakitag nga ni sa buhol. Shout out day ko sa kong nanay, I love you nay tay kanang siman magpanawag na ho. Sige na sila update na ho guys manawag din na sila kung di ko makatawag ano ako ilang tawgon kay di ko makatawag nila guys kay manang panagsaratan ay kuan pud guys oh mga manok. So gahang gipakupat kalapat pak hangkuan na rin guys kanang pipino mo naghimuan na lang ni siya og wag manok. Himuan na lang siya og butangan nag manok. Jarang inita kadto diri guys. Mo nang aghang kubasa. Kuan duha ra ni kapunuan hang gitanom kay wa na buhi aguban kay grabing kainit. Diyan na say kuan guys oh. Na say bunga. Daghan man ni siya. Daghan kay mga gagmayng bunga. So mga to guys, gamayng update sa hang garden. Ja balik ta dari kay grabing kainit. Grabe inita dari guys. So mo to guys, ang mong vlog karon guys, nag-enjoy mi langoy dito sa dagat pero wala basta gang humura ko. Kay di ko kay bawo mo langoy ja. Pasensya na mo kay di ko kay bawo mo langoy, mato nag kuan ra ko sa katong salbabida. Salamat sa inyong pagtan-aw, ja amping tanan guys kay lagi guys anang diri sa mga aron daghan nakadug mga positive. Niabot na og 100 kapin man siguro to gahapon ang murag 15 ang napuno sa 100 kapin murag 200 kapin na dyan nanay na po nga namatay dyan wala nang narami diri kapod just bye just dagat rami manang salamat amping tang tanan dyan ampo lang tang nga mawala ng taon ning COVID kay grabing kahasol sa atong panginabuhi manang mag-amping ta. See you next vlog.